paibalo sa tanan. Magsuroy-suroy ko, isukod na ako ang sandal. O kinsay masukdan sa sandal, mao'y makuha sa ako ang arawan. Paibalo sa tanan, paibalo sa tanan. Bullet. Excuse me, miss. Kanang pwede ba na ako isukod ning sandal sa imo ha? Pero bago na, ang chat sa tagtuba. Ay kanang pasa tingali ko kay kanang nagdali manggugo kay magsuroy-suroy pa ko sa baryo karon isukod ning sandal sila haba. Chat sa kuya, uy. Dali-dali ba? Hubog yun ni Ron. Wa nga murag nagkadugay, nagkagwapa ka sa akong pananaw ba? Gwapa kay ka ba? Mura ka si Junisya. Grabe oh. Piti kayo mo mga wait ba? Hubog ra ko nimo ha. Hapit pa ko nimo ilara. Isukod na ko ning sandal sa imo ha. Ug ikaw gyud batong bayhana kung nakasayawan sa baylihan ba. Di man ni maigo si mo ha. Bullet, ako manggod to. Sa ikaw to. Tiil nimo, murag tiil mas kabaw nimo ha. Hala ka dira ha. Biyaan na tika duniya. Kapit pa ko ni mo mailad ha? Nakaigit na lang ko diri ah. Wala pa ka na ako ah. Dunisha, di ka mugawas ng balay ha? Bantay na kang bayhan na kamugawas ka. Kabalo na ka sa mahitabo sa imo ha pag mugawas ka. Sure ko, hubog na dito si Boy Luya. Nalipong nga to ba? Naglibog na to kung kinsay matag-iya atong sandala. At ni si Boyloy a. Hubuga. Oh, shata. Ops, Paisa, tuwagi sana kay gamay ra kay na. Chances. Ay unsa pa. Ako di man nag-iya. Ako oy. Excuses. Sure ko. Ang nagtag-iya ning sandala, naadi ang tindahan na. Bala gubog na ko diri ha. Pangitaon jud ka. Ayo. Ayo. Hoy, Hoy, hoy. si Atwa. Si ato. Asa si Junisya? Wala si Dunisha diri ah. Kay tiop niya. Amo gi pa bakasyon, kay stress na kay gnaw. Wow. Siya gyud pay stress ug naw. Unsa may tawag ani mo ha? Natural, gwapa ra ni. Hoy, ikaw. Kung sige magpangita ka Junisha. Kailangan may duha. Ito. Katong baylihan sa silingan ba? Diri man to giheld. Nya nganong wala man siya? Siguro yung gitaguan ba? Sige taguan. Di lang yun siya bilong sa mua nga mga sosyalera. Kay katong tapuka para to sa mga mga gwapa. Gwapa dito siya. Tinuod. Puriya gaba ning mga bayhana. Sige na bi. Kamulong atik-atik naman mo. Junisya! Wala na lagi si Dunisha diri ah. Layo gamay bi. Gusto si pangitan Dunisha nga naman mi diri ah. Nako diri kay isukod nako ning sandala. Og kinsa ning sandal nga masukod sa iya ha, siya makadawat sa ako ang 50,000 na arawan ba. Ikaw sukod una sis. For sure di din maigo siya. Fair man ko sa tanan. Kay naman mo atong baylihan. Mong isukod nako ni sa inyong mga tiilan. Maning tila.
Sigo lagi na. Pura man turusoy mong tiloy. Di kay ko si Moy. Boyloy ako na sad. Di man maigo siya ha. For sure sa ko maigo dyan na siya. Sige, sige. Tama ra! Naigo! Say naigo. Naigo ra! Igo ra ng gawas ang ganyan namang kumingking. Lapay tili mo wa na lugod-lugod. Basta ko kasis ba? Takay ko si Boyloy Isya. Isya. Nakagawas mo na siya sis. Bulok mong good ka. Wala mong gisara ang isa kaportahan. Tara. Ako ang sala. Sala dyan mo! Dili ay. Sala yun. O ikaw akong prinsesang umakaw, wala problema. Bisan sa kamalita, andam dyan ko mo agwinta sa uban. Wanay pake, ikaw na ang akong gipili. Ikaw gyuday tag-iya aning sandala. Ikaw na akong mahatagan sa akong 50,000 na arawan. O ikaw akong prinsesang umakaw, wala problema. Bisan sa kamalita, andam dyan ko mo agwinta sa uban. Wanay pake, ikaw na ang akong gipili. O ikaw akong prinsesang umakaw, wala problema. Bisan sa kamalita, andam dyan ko mo agwinta. O ikaw na kay gabi, diya sa cute di mong isi. Sakay may yaod sa Tiholya. Happy ending na day mo ha. Huslan man wata kakwa sa arawan ni Boyloy manglayas sa diri Sige lang. Kaya wala happy ending inyong istorya. Mubalik lagi hapon mi diri